Ay, di ara. Kanina po datong tirahon. Akong insan. Ay, grabe oh. Yung anay dahil pag ilang pagandam sa ilang drinks. O kanag, isprayan na siya o kaning Sundrox, fluoride. Grabe oh. Long range kay iya tirada. Ay, grabe. Bata ba? O ha? O, sana po di yung istaladi. Dukol-dukol sa iya kutsara. Pinabounce-bounce. Masa kay arte ani. O? O bili baka mo aning isayla. O. O gihimo na kuha no. Mau mix kay nagtarong ng ingala. Tanaw na itong abilidad dadi be. Kung nindot ba kay yung pagka-mix ani iyang drink. Grabe para malagwan. O. Wala gawas. XK ka uy. Tingala ba?